ako, nagpasalamat yun ko ni Madam Didi, ni Governor Cagas, o ni Vice Governor in behalf sa taga San Agustin na senior citizen. Dagat kay salamat sa gihatag niya nga putpag na kung nakaitabang sa among mga senior citizen. Dagang salamat, ma'am. Wala na rito gulay? Wala dito mi sa dito. Wala na dugay mi. Okay, dagang distribute gulay nya kaninyo aron bugas, dinata og kape. Yes, o drama. Kaya exit dito para okay, let's go. I love Davao del Sur, mahanyag nga paraiso. Sa katawhan ning lalawigan, ikaw ang garbo. Mag-ipay magsadya kita sa kalambuan. Sa ulubon ang bulawanong katuigan. I love Davao del Sur. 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 Sanang labay panahon, ang kasaysayan mabulukon. Puno sa paglaom ang katawhan masaligon. Kakugi sa pang